use the past as a guide, live in the now, that's why it's called a present, mm-hmm. and be geared towards the future. But kinahanglan i-magnify ang now. Because if magsige lang tag-live sa now, di na to i-take account ang future, we're not gonna learn from our mistakes in the past. Okay, ato lang i-expound, no? Ang ginatawag ng past, present, and future. Sa past, mao man ato ang experience. O mao po na siya din ginaumol kung unsa ta karon. O ang karon, gisgutan po nga importante. Kay kung magkinabuhi ka karon, dili ka magsigig una-una sa mga nahitabo nimo kaniadto. Kung dili karon ang imong gina-focusan. Usa pod sa mga importante ang future. Kay dinha man ato makita kung unsa nga atong vision, unsa nga ato ang goal. Ang gusto sa Dios nga makabuot nato ang iyahang kinaiya. Mao na ang gusto niya nga makabuot nato. So, importante ang future para makahibalo ka kung unsa ang imong buhaton karon. Halimbawa, kung sa vision nimo or sa goal nimo gusto ka may mukhang teacher. So, unsa may imong buhaton karon, mao na siya aron nga maabot na imong goal. So, importante pud kay ang future para makahibalo kang unsa ang imong i-prepare karon. Ang future para makabot na nimo, ilabi na ang ginalauman man ginato nga makita si Jesus Christ sa umalabot. So, aron nga mahitabo na siya unsa ang gitudlo ni Jesus Christ karon nga i-prepare nato para ma-prepare ta sa pagbalik ni Jesus Christ.